Alam, utang man Ay, eh. pre, pautang man sa karibo. Bakit na, pre? Pang punta ka niya, tulik tinagalog, yun ikilangin. Ah. Tinaga. Sabagay natin mga Arabi na limpyo na babanat na pre. Tuma natin yung sa pilay. Kapta ka na. Oo, okay lang. Wala kang aswa. Abi, pili-pili na. Namangarotag mo malabi. Wala, mamamay ka tama. Ako malabi ay. Sakit ang mamamali. Ang mamamali. Kinyawa. Pre! Wala naman ay. Ito. Ay, sa utan naman. Kasar. Nagkasarutan eh, sa karibo man. Yan, chukos mo nga mindalo na doon. Di na ka makita. Ala ka sa artista. Kami kontento di konti sa karibo kay nasadi. Ay, sa bagay, titulo niya balay. Kanya, pinirma. Na iban ball pinta na pinirma kami. Ati, pinirma ti titulo. Warmo. Namangor ka na eh. Basta pinirma. Itagay ko pa piyay. Eh, pagpirmahin mo. Tagurong nga pre. Ay, pre. Eh, nagbawa. Mayaman kapit galing Canada. Awag di pagtagayan. Sabi na Gine, pirma ni Tulong. Ay, nagpirma ka man ti titulo. Sabi na Gine. Video ka pa. Kanga video Ay, ato. makita na ka. Kanga video ato. Ay, pre. Ay, yaya. Pagiging mo man ti yaya. Yung pirma ni O. Ay, pero ma'am, titulong ni man na itatalagang ibalay ka. Dahil ako makuha na may makuha na po ito. Titulo tayo. Patay nga nung legit. Titulo data. Basta ka matatawa yung mga tabasit. Ay, friend, iwan mo man ang ititulo, diba? Sa Balay. basit na to. Siyempre ang baba nang umatoy ng basit. Nangato ang basit ni. Ako nakapagpatayan na. Ha? Panyara. Pero ma'am, ati lang. Ay, patayan mo na. Ano yung patayan ito ng matabasit? Tanay siya. Patay ka tanay. Ito naman ka ng pares. Patay ka tanay. Patay. Wala. Patay ka ng tali. Iga naman sila. Pinirma kahit ano eh. Wala? Ano yung patay ng planggana? Ang patay ka kanong tanay. Abi siya kagbatay ka din skoda. Patay ka tanay. Nagbayad mo. Sa kalamang nulo ko man. Pero ma'am, data. Atay, nagpakaw lang mo lang. Diba kami nanay? Hala? Pero ma'am, hala? Abi, ang pamalig ko niya kung may sana nga ko saksi. Para na kita saksi ang punpun na. Iso man. Ala rin yun. Adi man, pati tuloy di kumpanya. May iwan mo man. Oh! Anak kay dati daga di balay ni atagat na kumpanya ni. Saya ate pero kung the friend ka. Oh. Saya ate pero kupin mo. Baka uma, susunod ka pa amin